Usa ka 47 anyos nga lalaki ang patay human natigbasan sa lalaking kasamtangang kapuyo sa babaeng kanhi karelasyon ini sa Mambahaw, Camiguin Island. Samtang usa ka menor de edad nga gikan nagdisko sa Malaybalay City, Bukidnon ang patay sab human madunggaban. Ani ang report ni Cyril Chavez. Dead on the spot ang 47 anyos nga lalaking residente sa Barangay Indahag sa Cagayan de Oro City. Human nga gitigbas sa makadagang higayon sa Barangay Benhaan, Mambahaw, Camiguin Island pasado las 4 sa hapon adlong Lunes. Ang biktima nakahiagom og nagkadiyang samad tinigbasan sa iyang lawas nga rason sa iyang kamatayon. Ang suspect ang 46 anyos nga lalaking kasamtangang kapuyo sa kanhing kapuyo sa biktima. Migawas sa investigasyon sa kapulisan nga miadto ang biktima sa panimalay sa suspect aron pangitaon ng iyang kanhi kapuyo. Apan nasuko ang suspect nga misantop sa mong krimen. Kaiyahang gipangita ang katong live-in partner sa maong suspitsado nga iyahang ex-live-in partner kaniadto. Kay adunay kanituyo nga pagkakuaw ng OROCR sa motor. Baten sa pag-adto sa biktima sa maong panimalay, ang iyahang nakita dito mao kini ang current nga live-in partner sa maong babae. Og sa iyang ex og dito no nahitabo ang kaning pagpanigbas. Human ang hitabo, gilayong miresponde ang kapulisan sa lugar og nadakpan ang suspect nga miangkon rasab sa krimen. Gitanaw nato ang anggulo nga pwede kini selos, pwede kini tungod sa gugma. Kasong murder ang atubangon sa suspitsado. Samtang patay sab ang 17 anyos nga lalaki sa Malaybalay City, Bukidnon. Human nga madunggaban sa 22 anyos nga residente sa Barangay Bangkod. Migawas sa investigasyon nga pasado alas 12 sa kadlawon adlong Lunes nahitabo ang pagpanunggab. Matud pa, adunay komosyon nga nahitabo sa gihimong disko sa lugar, rason nga miuli ang suspect og mikuha og kutsilyo dayon duol sa biktima og iyang gidunggab. Dead on arrival na sa ospital ang biktima, samtang ang suspect gilayong misibat human sa hitabo. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.